Mga suspitsadong dinagpan sa pagpamusilbatay kang Negros Oriental Governor Ruel Digamo ug laing 8 pa ka mga tawo gipasakanag kaso sa piskalya. Gawas sa mga dinakpan, padayon panggipangita sa mga otoridad ang uban pang mga suspitsado nga nalambigit sa krimen. Samtang asawa ni Negros Oriental Governor Ruel Digamo nga si Pamplona Mayor Janice Digamo mitugan nga sawa pa namatay ang iyang bana. Nakadawat na og pagpaghulga ang iyang bana ug adunay mga tawo nga kanunay magsunod-sunod kanila. Ani ang live report ni Fem Marido Mabok. Fem? Yes, May Cecil, napasaka na ang mga kasong multiple murder, multiple frustrated murder o illegal possession of firearms and explosive batok sa mga suspitsado karong adlaw. Gipasaka mong mga kaso sa Bayawan City Prosecutor di inadakpan ang 4 ka mga suspitsado kinsa nakuhaan og mga armas o granada. Ang mga dinakpan mao sila si Joric Labrador kanhi sakop sa Philippine Military, Jovin Aber kanhi Military Ranger, Benji Rodriguez ug ang nasikop gahapon sa kadlawon nga si Osmundo Rivero, taga Zamboanga City nga taxi driver ug kanhi sakop gihapon sa Philippine Army. Samtang gipasaka na usab ang mga kasong multiple murder o multiple frustrated murder batok sa mga dinakpan sa Provincial Prosecutor's Office sa Dumaguete City. Samtang sa panimay ni Governor Digamo sa Barangay Bahong Pandan, Dumaguete City, kasamtangan siyang gihaya. Matod siyang asawa, Pamplona Mayor Janice Digamo, nga taod-taod na nilang nabantayan nga dunay mga lalaking susamang nagsunod-sunod kanila. Bisan sa simbahan, nakadawat na usab og pagpanghulga si Digamo maong nagpadugang pakini og mga CCTV camera sa ilang panimay. Dako ang pagtuo ni Mayor Janice nga politika ang nagpaluyo sa krimen. Generally, if you look at Negros Oriental from a very honest perspective, this is a very peaceful community. Except that there are people in power who seem to always to steer the peace and order. And in my belief, this someone causing terror could be the same people behind the massacre that happened in our resident very recently. Gawasan napasaka na ang kaso batok sa mga suspetsado matod sa SITG spokesperson Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spelari nga nailhan na usab sa pinagi usab sa tabang sa LTO ang mga tag-iya sa tulo ka mga getaway vehicle nga ilang na-recover apan di pa una nila i-divulge ang pangalan sa tag-iya niini samtang nagpadayon pa ang investigasyon ug samtang wala pa masikop ang tanang mga suspetsado lakip na usab ang mastermind. Samtang higayon na nagpadayon ang pagdag sa daghang mga supporters, pamilya, lakip na usab ang uban pang mga kauban sa trabaho sa gobyerno dinhi sa haya, dinhi sa barangay, dinhi sa Dumaguete City, dinhi sa panimay ni barangay ni Governor Digamo. Samtang karon sa Miyerkules gikatakda nga dadon ang maong haya ang patay nga lawas ni Governor Digamo ngadto sa Kapitolyo alang usab sa paghatag og katapusang pagyukbo sa mga kawani diha sa Kapitolyo.